Power Bula. Mas mabula, mas mabisa. Power Bula. Bagong Joy. Bagong Joy with Power Bula. Tanggal sa sebulok walay na. Power Bula. Bagong Joy with Power Bula. Bagong Joy. Mas mabula, mas mabisa versus ordinary brand X liquid. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Ang buot mag-alagad kanako, kinahanglan musunod kanako. Aron kun hain ako, atua usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya, nga mag-alagad kanako. Dili gyud to akong pulong mga tinahod nga tigpaminaw. Mga pulong to sa atong Ginoong Hesukristo nga atong mabasa sa San Juan Kapitulo 12 versikulo 26, no? Pasensya na gamay sa akong tingog hang murag na lahi. Kay wala pa ta hingpit mauli sa atong murag gamay ram si Rena, no? Trangkaso. Okay. So mao nang pasensya. Ato ning gibasa gikan sa Ebanghelyo ni Kristo nga giasoy ni San Juan, no, sa kapitulo 12 versikulo 26 nga akong usbon pagbasa. Ang buot mag-alagad kanako, kinahanglan musunod kanako. Aron kun hain ako, atua usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya, nga mag-alagad kanako. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay? Di na lang natutas o na nga itong intro, ha? Balik-balik naman to. Diba? Parang nagplaka. Hibalo naman mo kinsa ka itong atong kanunay acknowledge, no? Sa atong program para pod makasave ta og panahon nga aron daghan gyud tang mahisgutan. Okay. Ako pong galing gipagkapinagingon ani, no? Ritso na diha Veritasoy. Okay. Now, nahinumdum sab ko sa giingon sa atong mahal nga inahan, nga si Mama Mary, sa Lucas 1:52. Diretso raman ni quotation ning nasa akong guide, no? Nakasigurado ko or nasipyat baka ko. Iyan yung mga pulong. Pero, purag di yung kumalimot, iyan yung mga pulong, no? Sa dihang niingon ang anghel kaniya, si San Gabriel, giingnan siya nga, kikaritomene, no? Sa Greek, nga kung atong sabton, you're full of grace. Matod pa sa anghel sa Lucas 1:28, kung wa ko masayop sa maong sitas, kikaritomene, nga matod pa kuno si Santa Maria, puno sa grasya. Ang ubang hubad lahi pod, pero ang sa duway rims kung wa ko malimot, mo to puno sa grasya, no? Anya sa dihang naa sa estado si Santa Maria nga puno sa grasya, nakapamulong siya ni
sa Lucas 1:52. O gituboy ang mga mapaobsanon. Gituboy ang mga paobsanon. So man gituboy pasundayag o gilip up, no? Kining mga mapaobsanon nga iyang bot pasabot mao ni kadtong mga tao nga nagmatinumanon sa Dios. Sa tupay no na lang nato diretso mga buutan nga mga tao. Mga buutan nga mga believers. Dili masinupakon kay mapaobsanon gud. Di ba? Kanang pagpaubos usana sa kinaiya sa mga taong mapaobsanon, no? Ang pagpaubos. Okay. Mga taong buutan di ay. Okay. Ang pagpaubos usana sa kinaiya sa mga ingnon na lang nato diretso, mga santos. Okay. Ituboy ko na sila. Unya, ang atong Ginoong Hesukristo gyud mismo nag-ingon katong atong gikutlo pag-una nga sitas sa 12:26, ang buot mag-alagad kanako kinahanglan musunod kanako aron kun hain nako atua usab ang akong sulugon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. So ang atong Ginoong mismo ang atong Ginoong Hesukristo mismo gyud nga kadtong mualagad kuno niya pasidunggan. No? Ingon man diri ang amahan magpasidungog kaniya. Nya dili lang kay kini nga pulong nga atong mabasihan nga pasidunggan gyud ang mga santos. Pasidunggan. O si Santa Maria nga puno sa grasya ningon siya ituboy, no? Sa Lucas 1:52. So to pa ituboy ang mga santos. Nya ang atong Ginoo sa Juan 12:26 ingon siya nga pasidunggan. Okay. Kisa may bot pasabot ani niyang ituboy kuno tong mag-alagad niya, no? Siyempre ang mga santos nag-alagad maganas Ginoo. So pasidunggan. Nya mo man guni gibuhat na tong mga Katoliko. No, nagpasidungog tag mga santos, no? Kaya ang uban, ditso Kristo naman gyud, no? Ang pagtuo kuno sa Ginoo, ang ato kunong pagtuo ni Jesus Christ, siya ra gyud wa na gilain pang ato pang hunahunaon diha, nga ituboy pa. Pero ang gitudlo sa Biblia sa dihang puno sa grasya, wa man gud puy oras o wa may panahon gitudlo sa Biblia nga dili puno sa grasya si Santa Maria. Niya, kung mutuo ka sa gisugilon sa anghel, okay, kung mutuo ka sa gisugilon sa anghel nga si Santa Maria puno sa grasya, sa ato pa wa gyud luna diha ang kasaypanan. Okay. Way luna diha ang kasaypanan diha kaniya. Kay puno gud sa grasya. Di ba? Mao na nga kining iyang giingon sa Lucas 1:52 nga ituboy ang mga mapaobsanon sa ato pa mga santos. Now, siguro ang uban lang siguro na ay mga kalibog aning may tungod sa kinibang santos sa Katoliko ngano man nga i-canonize man. Dili man kuno ka mahimong santos kung dili i-canonize sa simbahan, di ba? Oh, na ako'y video ani sa YouTube, dugay na ka ito, nga ako ning gidiscuss. Medyo detalye ito, so pangitaan lang ninyo kung gusto mo detalye nga saysay ani, no? Nga no man kuno nga dili man ka masanto sa Katoliko kung di ka i-canonize. Okay, sorry. Dili man kuno ka mahimong santos kung di ka i-canonize. Sa pa ang nagbuot kuno nga masantos ang usa ka tawo, ang simbahang Katoliko, mga pare. Pinagi sa kanang kanonisasyon, no? Mga obispo may gadeklara ana. No? Sa Biblia, gi-plaster man kuno nga ang santos kanang nagtuo. Nagsunod sa kabubuton sa Dios, sa pa mga Christians, kung magisgot ang Biblia, mo na santos. So di na kuno ikinahanglan pang i-canonize nga ang simbahan may modeklara nga kana siya santos. So, mao na, no? Atong i-distinguish ng declared saints sa simbahan o kanang di gyud malalis nga santos gyud ka. Pero ingon ani man guna, kitang mga tao sa kalibutan dili man gud ta kasigurado, no? Tagsa-tagsa na to. Di ta kasigurado nga ang usa ka tawo nga imong giilang nga buutan o balaan ba, di kang kasigurado nga tinuod gyud siyang balaan, no? Sa imong kaugalingon. Ngano man kay basig na anay nakita nga
dili maayo, nya wa lang kakakita. Oh. So buti pa sabot pananglit ang imong tan-aw nako nga buutan ko, santos ko. Oh. Example lang na ha. Okay. Mitag tinuod yun, no? Okay. Ang imong tan-aw nako buutan, no? Example lang ni. Oh. Then di lang kay buutan, balaan gyud ang imong tan-aw nako. Now, ngano nga samtang buhi pa ka, murag dili maayo nga tawgon ako ni Mug Santos. Dili maayo nga tawgon ako ni Mug Santos kay di man kang kasiguro nga limpyo gyud ko atubangan sa Ginoo. Ang Ginoo ra man gyud nakakita sa tibuok nako, no, ang akong kinahiladman. Sumaw na nga diri patas kalibutan bisag naay mabasa sa Biblia nga tanang mga believers santos, tanang nagmatinumanon sa Dios, mga buutan santos according sa gilatid sa Biblia. Mga magisgod kay tag mga Christians, but pasabot katong Christians nga nagmatinumanon santos, mga saints. Pero nganong di ta magtawganay diri og mga santos, kita nga mga believers, kay di magudtang kasigurado nga kanang atong giila, balita nako mayon ka santos bang kabiritas. Di man ka kasigurado ana, di po ko kasigurado. Kay basig na ko'y nabuhat nga dili maayo. Mao na nga di ta magtawganay og santos samtang buhi pa ta. Di ta magtawganay. Kay ang Ginoo ra man gyud nakakita, siguradong nakaila o nakahibalo kinsa tong tinuod nga mga santos. Di ba? So mao na nga ang Katoliko wala magtudlo nga ang mga santos kadto rang gikanonize o gideklara sa simbahan. Kay naa may mga undeclared saints para sa atong mga daghang kaing nga martir panahon sa una o ikaduhang siglo. First 100 years sa Christianity. Ikaduhang siglo katong galing wala pa nakabig sa pagka-Christian, wa pa milambot ang kasing-kasing sa emperador diya sa Roma, no? Katong mga mga emperador sa ni Nero o musunod pa mga emperador, no? Gawas ni Emperador Constantino kato siya nilambot iyang puso ang iyang kasing-kasing sa Christianity, mao nang giundang niya og lutos ang mga Christian sa iyang panahon. Pero before ni Constantino, mga emperador, grabe kayo ka pagano, grabe kayo ka manglulutos sa Kristyanismo. Di ba? During that time, daghang kayo mga Christians ang namatay tungod ni Nero. O uban pa mga emperador nga pagano. So, daghang kayo nga santos ato, mga martir. Niya, wa man makita sa simbahan, wa man ma-imbestigar ilang life nga santos bagyud sila. No? So mao na nga wa sila ideklara sa simbahan kay wa man makita ang ilang ka santos, no? So buti pasabot nga naay mga nga santos nga wa lang gideklara sa simbahan universally. Pero dili nabot sabton nga dili sila santos tungod kay wa sila gideklara o gikanonize. Subot pasabot, ang santos sa simbahang Katoliko, na yung mga santos sa simbahang Katoliko nga undeclared, kay wala makanonize. Pero wala na magpasabot nga, dili ito sila santos kay wala sila gikanonize. Di ba? Ang Ginoo mo'y siguradong nakakita mga God, kinsa gito mga santos. Pero masin mo ingon mo nga, ngano nga ang simbahan mo deklara man og santos? Nga, but pasabot nga, kato for example, si katong Pilipino nga gikanonize gyud sa simbahan, gideklara si San Lorenzo, no? Nganong nga makakanonize man ang simbahan, nganong makasigurado man ang simbahan, nganong maka-studio man siya, makaingon man siya nga akato tinuod gito siyang santos. Now, tungod sa authority sa simbahan o tungod sa Espiritu Santo nga gipadala sa adlaw sa Pentecostes. Naamanggoy Espiritu Santo nga gagiya sa simbahan. Mayon gaytag simbahan collective na. So bot pasabot sa mga council, sa mga tigom sa simbahan diin ang Espiritu Santo gauban, gagiya, mao na nga og unsay iyang mga deklarasyon, dili gana masipyat mo na gitawag na tug infallible, no, sa iyang mga official pronouncement. Sama aning example, kining ihap sa New Testament, di lang sa tamo hisgot atong Old Testament. Ang mga libro sa New Testament, pilaman, no? Pilaman.
27 books ang New Testament. Di isa ta maghisgot atong Old Testament. Ang New lang kay nagkausa man ta tanan ani. Kitang nagtuo sa Biblia, nag-usa ta nga 27 ra ka libro ang inspired, no? 27. Now, kinsa may gadeklara ana? Kinsa may kinsa mang grupuha o unsa mang grupo sa relihiyon nga makita nimo sa history ang nag-ingon, nagdeklara, pinaagig tigom, pinaagig council nga ang linamdagan nga mga libro sa New Testament 27 books lang. Okay, ang simbahan gali magdeklara hinugpong na council na para sa tong Council of Jerusalem, no? Sa Acts 15 nga gadibati sila kay naay sungi sa pagtuo dito. Dayon nag-pronounce din ang council human sa taas nga lantugi mitingog din tong gitugyanan si Yahweh si Pedro kay siya may prime minister, no? Okay. Now, so ona ga council niya ang resulta sa council tuhuan gyud na, binding man gyud na kay sa gikaingon ko na nasa Mateo 18:18 ang sitas nga mabasa na to nga ang simbahan nay authority sa paghimog council, pagdesisyon og unsay tuhuan, di ba? Oh, mao na nga kadtong desisyon sa Council of Jerusalem binding gyud to. Kinahanglan tuhuan gyud to sa tanang mga Kristiyanos tungod anang authority sa simbahan nga binding and losing. Kaya nag-ingon si Kristo, ang inyong idili diri sa yuta, mayon gitag inyo sa tupa hinugpong. Oh. Siyempre, mayon gitag grupo naaman ay mga authorities. Siyempre, katong mga tag-as ug ranggo, sila yung mga authorities. Presgod sa atong nasod, mga authorities na to, kanang mga opisyal na to, gikan sa presidente o kinsa pa ng mga subheads diha, muna yung mga authority na to. Sila mo'y mupalakaw, sila mo'y magdumala. Mao po na ang simbahan kay namili man si Kristo og mga apostoles nga may mga leader, di naapoy prime minister, katong gitugyanan si Yahweh, silbing vicar niya, vicar of Jesus Christ. Now, mura man kog matintal og discuss aning primacy of St. Peter po, no? Dili na atong topic ron. Now, kung gusto mo na, nasa kong YouTube, no? Kung kanang naghisgot kog primacy of St. Peter. Now, di isa ko mohisgot ana. Moderitso lang sa ako, no? Nga sa gingharian ni Kristo sa iyang simbahan niya mga leader din, mao na sila mag-meeting. Ug unsa gyud tibuok stand sa simbahan. Oh, unya ang Espiritu Santo mugiya diha. Mao na nga kay ang Espiritu Santo mugiya man sa mga council kay gipadala gud ni Kristo ang Holy Spirit sa adlaw sa Pentecostes. Now, mga igsuon, sa atong pagtuo sa Dios, di ba atong Dios tulo ang persona? Gipadayag klaro sa Old Testament ang persona sa Amahan. Dayon sa pag-abot ni Kristo, gipadayag ang second person of the Trinity si Jesus Christ, di ba? Father, Son, si Jesus Christ. Oh. Then si Jesus Christ sa dihang diri siya, no? Ang second person sa Trinity, si Jesus Christ, niya sa dihang diri siya nakalitok siya mga pulo nga oy di man ko magdugay diri. Inahanglan mangayo ko samahan. Mangayo ko og laing manlalaban nga makig-uban ninyo. Nga iyang gipasabot parehas niya dili masayop. Di ba? Nga kanang Dios pod. Oh, moto, iyang gipangayo sa Amahan ang Holy Spirit. Di ba? Ang ikatulong persona sa Santissima Trinidad, no, sa usa ka Dios. Watay panahon po mo discuss anang Trinity ha. Ato na lang idiretso sa laing pagkakataon, laing segment sa atong tulomon natong hisgutan na. So ato na lang idiretso. Gipangayo ni Kristo ang Holy Spirit nga mapadala gyud sa Amahan o mapadala gyud, no? Nato aron nga inigwala na siya, makabalik na siya dito sa taas, diin siya gikan, makabalik na siya siyang Amahan, naagihapon tay muuban nato, no? Naay muuban sa simbahan nga dili masayop. No? Ang Espiritu Santo. Karon panahon na ta sa Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo naaman sa simbahan. So mao na nga ang Katoliko nagtudlo maghisgot gaytag mga dogmatic o mga official teaching sa simbahan, infallible gyud na nga naman kay Holy Spirit ang kauban. Alang-alang mo yung katong desisyon sa Council of Jerusalem sayop to. No? Tungod kay meeting ra to, debate ra to, hugpong ra to sa mga apostoles nga mga masalaypon. Kabalo man ta nga mga apostoles makasala sad kay tao ra gud. Pero nganong moingon man ta nga dili masayop tong ilang desisyon sa Council of Jerusalem. Nganong infallible man to? Nga sila mga tao ra man masayop man sila. Nganong moingon man ta nga dili masayop tong desisyon nila sa Council of Jerusalem tungod sa Holy Spirit nga gauban nga mao nang dili masayop tong ilang desisyon.
opisyal katong dogmatic pronouncement. Sumao na. Pero sa ilang pagkatao, mahimong makasala sila. Pero sa po na sa itong mga pari karon, mahimong makasala sila personal, pero ang ilang mga official pronouncement nga resulta sa council, pares atong sa Council of Jerusalem, naaman ang Holy Spirit gauban gagiya mo hindi sila masayop ana. Sumao na nga sama lagi atong pagdeklara sa Council of Hippo ba to? No, murag una tong Council of Hippo 393 AD. Oh, sa dihang ilang deklara nga 27 books lang gyud ang New Testament. Dili na siya council nga born again ha, dili na siya council nga protestante, dili na council nga sabadista, dili po na council nga uban pang mga protestante, no? Council, Roman Catholic Council. Yatong Council of Hippo 393 nga ilag yung deklara nga 27 books ra gyud ang New Testament. Then gidasunan na sa Council of Carthage, no? Hippo tong 393. Sa Carthage, gidasunan sa 397 nga 27 books yun ang New Testament. Di sa ta magisgot atong old kay medyo sumpaki ta to kay ang 7 ka libro inyo mga protestahan nga matod ninyo gidugang ra kuno sa Katoliko nga wa nay labot. So mao nang di sa ta magisgot ana bisag New Testament lang. Ang Roman Catholic mo'y gadeklara ana nga ang linamdagan sa Espiritu Santo sa New Testament 27 books lang. Wala na madeklara sa mga apostoles sa ilang panahon. Basahan ragon ninyo ng Council of Jerusalem sa Acts 15. Basahan ninyo kung ang mga apostoles nagdeklara na ba sila nga 27 books lang ang New Testament. Wala pa. Kay ang pagkasulat gali sa New Testament dili parehas og tuig. Lain-lain mo'y writer din sorry ang murag mo posta dahil mabaldat na kay wa pala kita mahingpit mauli sa atong kanang trangkaso. Okay. Now, so mao na mga tinahod nga tigpaminaw nga ngano mo ingon man ta nga kanang 27 books sa New Testament inspired nga kung ato ra bang tun-an ang history ang mga Kristiyano nagsulat, mga Christian sa una, mga early Christian sa una daghan silang sinulat, dili lang 27. Napatoy letter of Barnabas, pagkadaghan, iko ka-memorize, Didache, mga Christian writings na daghan. Shepherds of Hermas, dinagali po yung mga apokripa na nga, gi-reject, wala gi-canonize, wala gi-deklara sa simbahan kay kadudahan. Unya, kanara yung 27 books mo'y gideklarar sa simbahang Katoliko. Nya, gituhuan po ninyo dili mga Katoliko. Na karon kung walay authority ang mga obispo, nganong mutuo man mo, nga 27 books lang ang New Testament. Nga wala man na madeklara sa mga apostoles sa ilang panahon. Now, simple lang tubagan na. Kami mga Katoliko, nituo mi nga naay authority ang mga apostoles. Nya, nituo po ming mga Katoliko nga ang ilang mga sumusunod mapanunod nila ang authority. So, unsa po'y desisyonan sa ilang mga sumusunod, yan nakita mga to sa history, mga obispong Katoliko manggod ang successor yun, direct successor sa mga apostoles. Mao na nga, ang gahom sa mga apostoles, nanas mga obispo. So, kung mag-council po ang mga obispo, binding po na sa langit. Kaya di makaingon nga ang naay authority, katurang mga apostoles, way labot ng ilang mga sumusunod. Di ba? Ang authority sa atong presidente, katong unsa man to sa una, si Presidente Aquino, ang iyang authority mabalhin o mapanunod ni Duterte kay siya naman ang puli. Unsa tong tibuok authority gahom ni Aquino sa iyang panahon, mapanunod ni Duterte kay siya man ang nisunod nga presidente. So kung ang mga apostoles naa sila'y authority to bind and loose, naa sila'y authority nga magdeklara para sa atong Council of Jerusalem, so ang mga obispo pod nga ilang mga successor naapoy authority nga modeklara. Bisan pag dunay pang usbon, binding na sa langit, agi lagian ang authority sa simbahan nga ang inyong idili diri sa euta, idili nako sa langit, ang inyong itugot. Pas gani ang Sabat, kung ato nang tukion og ayo kana nga change nga ato nang i-celebrate og adlaw sa pagkabanhaw, binding mo na sa langit, pero ang mga Adventist mo ingon nga dili na pwede mausob. Na kamong mga walay authority dili mo pwede kausob. Pero ang mga obispo na may authority kay sila may successor sa mga apostoles, so pwede sila kausob ana. Nga kanang Sabat sa Christianity
sa ulogo na sa adlaw sa pagkabanhaw. Domingo, walang ko'y time nga mo discuss ana. Binding na sa langit kay sa New Testament God, giingon diha nga ilisan ang pagkapari, ilisan pud ang balaod. Sa ato pa dunay mga balaod nga mausob, depende sa diskresyon na sa mga opisyal. Sa gitagaan og authority ni Kristo. Sa binding and loosing kanang ang inyong itugot diri ug idili itugot ug idili po sa langit. No naa sa Hebrehanon City 12. Basahan ninyo. Hebrehanon City 12 nga kay ilisan ang pagkapari, kay bag-o man ang pagkapari, lahi na pong pagkapari sa New Testament. Ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. So dunay mausob. So mao na nga ang change sa Christianity binding sa langit. Fulfillment of the law na dili na sabton nga gisupak ang balaod kung dunay na usab. Prasgud anang bautismo, tukbang man na sa tuli sa Old Testament. Nasa Colossus 2:11-12 ingon si Pablo nga ang circumcision of Christ, baptism na ato Oh? So, di man na sabton nga tungod kay baptism na ang entrance sa kingdom, ingon rin ka gilapas ang balaod. No, fulfillment of the law na. Kaya na yung mga kausaban sa New Testament. So, kanapong sabat maupo na nga i-celebrate na to na sa adlaw sa pagkabanhaw, walang ko'y panahon nga mo discuss og taas ana, no? Mo detalye, no? So, fulfillment of the law gihapon na. Pero ang mga Sabadista moingon sila nga violation of the law na. Way mabasa sa Biblia, no? Sa debate na ko atong akong higalang Adventist. Wala gyud na niya matubag. Ingkog asa mabasa nga kanang pag-transfer sa solemnity of the Sabbath gikan sa Saturday to Sunday adlaw sa pagkabanhaw, violation of the law. Wa gyud siya nahatag nako ana nga tubag nga insakto, no? Wa gyud bersikulo sa Biblia nag-ingon nga pagsupak sa balaod na. Sa Catechism gi ingon na dito fulfillment of the Sabbath katumanan na kay ang mga changes lagi sa New Testament isipon na nga fulfillment of the law, di na isipon nga violation. Nawaan mo kay igong panahon mga igsoon. So ingon na lang nga kining atong nari ko katiwas palagi katong mahitungod sa mga santos at ang ilang sunod Domingo pohon mga igsoon ngano nga kanang pagbuhat natog mga imahen mga larawan usa na sa atong sistema pamaagi sa pagpasidungog nga ato nang gihisgutan sa mga bersikulo nga atong nahisgutan sa pagsugod jud sa atong tulumanon, no? Medyo nahanging ta kay wa na ko ma-discuss pag yun ning mahitungod sa pagpasidungog sa mga santos. Ato ning ipadayon sunod Domingo pohon. Okay, kini na lang ang inyong sulugoon sa mga tulumanon, Silbert Dundoyano alias Veritas, sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Tatak RMN.